Gibaha ang daghang residente sa Barangay Pindasan, Mabini, Davao de Oro nga nagsugod Domingo sa hapon, Abril 13, 2025. Kini tungod sa nasinating ulan nga epekto sa easterlies. Kusog nga banda sa tubig baha ang gisagubang sa mga residente nga padulong sa kabalayan. Tungod sa kusog nga banda sa tubig, natanggong ang ubang residente sulod sa ilang balay. Daling nagpahigayon og rescue operation ang Mabini Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard, Maritime Group, BFP ug uban pang concerned agencies. Nagbilin og baga nga lapok ang baha human miubas ang tubig. Nagpahigayon na og clearing operation ang lokal nga gobyerno sa Mabini kaganiha. Gibaha sab kagahapon sa hapon ang Purok 4 Libay-Libay sa Mako, Davao de Oro. Tungod gihapon sa kalit nga pagbunok sa kusog nga ulan. Milungtad og halos 2 ka oras ang ulan. Subay sa report, kapin 50 ka mga pamilya ang apektado sa baha. Wala hinuoy na report nga dunay naangin nga kinabuhi o naangol atol sa baha sa managlahing lugar sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.